Nakita gyud na ako nga unsa ka gusto akong asawa nga makabaton gyud mig anak. Pero unsaon ko gyud mi tagai taon? Bisag unsa na ko trabaho taon. O, kami duha magtinabangay mi, buntagay gyud mig himog bata pero wa gyud gitugot sa kay gayunan nga makaanak mi. Unya. Pre, sa mo ka mura mo kag bagong mata, nuktok na noong ka. Sa mo ka, oy. Ay. Pre, hindi ko na lang pre. May anak na mo silid na ba? Ay, kami silid na ba? May anak na mi ba? Nya? Manong kamo, manong ako, itong asawa. Ikaw ka na. Sure, baka. Oh, yeah, gito mo. Sa mo ka, oy. Okay na to si Ilmia. Okay na, pero lina ito. Mandutang yun ta, pre, no? Sa? Magsigilan tayo ng suroy. Uban sa among anak, sa, di ba? Anong higot mga ginahan ka? Still, di mo lang to, no? Di mo lang to, no? Pre, kita, pre. Kumidjay na kita pinimigan. Ay, black ka, oy. Kung imo na Panginoon, sino, pre, hatar yun na, pre. Pero di gani. Ay, anong dahil ka-discourage, pre, ka-discourage. Kaya, bisan may laing plano, ang basin og laing plano ang ginoo ninyo. O nang hawa sa mo tagay niyang anak, di ba? Mausan. Mao nga, ayaw kagura na, pre. Ang may nundano na, pre, nga naas, Mare. Mahal ka ni Mare, pre. Ug mahal sad siya nimo, ha? Kaswerte naman ka ni si Mare, yun imong nagasawa, pre. Ikabilin, ubay. Ya, gwapa si Mare, naunsam ka, eh. Dili, pre, sa namuslingan nga. Magsigil at away, pre. Siya sa tabi, beda. Ma'am, nom. Mau ba sige away, pre? Ulagi, pre. Kana pambaya, pre, kana baya ba kana? Kana. Mag-away kayo na sila diya, pre. Lungog kayo dito sa amo, pre. Dagko bagay mga tingog. Kung sabi ilang awayan? Ay, kung ano ko, kana lugong siluso magkaya ng laki, pre. O ba? Oo. Mo kay madungga na mo, pre, nga moingon ang asawa nga, "Hoy, mute. Salamat ka nga nakaasawa ka og dili batignom." Unya, ikabilin ti bay. Nom. Kimang ka. Unya, pre, ha? Mutubag sa na yung bana, pre. Oy, day! Mao bitang ibilin ta kag bay kay batik kag naong. Kidot ka, pre. Pre. Oh, diin ka dong. Ako, anday, santo ko ilang paritulyo. Nagunsa mo ka dito? Iros ngal. Unsay nga? Suroy lang. Unsa man ko, eh? Ano di ka dong? Uy, lain lagi na kay ka. Nakamatikod ko nimo. Unsa man? Kini mga pipila ka adlaw nga nang labay no murag tagdugay na kang muuli. Unya di nakapirming mo istar dinhi sa bay. Naon tay mga higayon nga wa kay trabaho pero mula kahusat ka. Ay, unsa ko rin eh. Kanding ko, imo kong lamingon unay haud. Ha? Oh, Brando. Laay gini bayo, sige, taga tubang. Madugay ka ilis ang naong kanili na. Oh, Brando. Basi gilaay lang tuod na si kuya ng Lina kay maanggod may anak. Ay, Mo nang lay ra gyud ug dunay anak nang kay ang bana muuli man gyud na sayo kay mingaon man sa bata. mao lagi. Pero ang saon man nga, wa gid tingali mi swerte kay wa may tagig anak. Nya amo gid ang puksoin. Saway kay pahilot nang. Basin walang ka mabutang sa wastong posisyon imong matres ba, wala na mga tarong butang. Manang magisod ka mapdos. Mao pa? Oo. Basin pa di ay. Kay ako biyang ig-agaw no, ingon anak sad. 7 sila ka tuig nga nag-uban, pero huwag sila to kahig anak. Pero sa diyang nagpahilot siya sa manghihilot, na mabdos ba dayon siya? Mao ba, Weng? Oo, suway lang nang. Basin pa di ay. Unya, uban nila sa mga tag-ampo. Ako ra ang magpahilot, day. Way labot ang akong bana. O, dad alang sad. Basin mo ingon ang manghihilot nga apilon ang bana nimo paghilot. Ah, sige. Ako ingon si Brando, anak, day. Magpahilot mi. Saan? Magpahilot, atong. Mao man isulti sa ako mga kaila nga mas maayo tingali ko nung magpahilot, ha? Kay basig, naa to ang problema ba? Mao nang di kita makabatod og anak. Ay, sus. Sige, kita ko pilot. Sige, pilot si Ricky Garry nga sa bulbo. Oh, unsa? At isa ang pilot, ikaw ako. Kitang duha. Ha? Unsay koyo ninyo? Maayong adlaw, Inko Meroy. May naglaw sad. Kining Inko. Ni Ami, kay nakadungog manggod mi og mga istorya nga maayo kang muhilot. Unya, napuno kay gihilot, kadili makaanak. Pero pag human ko na ni mo gihilot, namapdos na. Bitaw. Ay, tinuod nga. So, niya mo kayo kay magpahilot ka. Unta, Inko, kay gusto na manggod kaayo may makabaton og anak, Inko. Way problema. Hiluton ka mo. Ako nga o kayo ni imong matis. Kay basa niya, nahiwi nga.
Excuse me. Wa na mabutan sa saktong posisyon. Excuse me gapon. Masang bisang saan pa ninyo gwad-gwad, no? Tatuali mo, di ka mamabdos. Kay, wa may mahimutang sa saktong posisyon ang imong mattress. Mao nga, atong okayon, ha? Dili pa yan okay, ha? Atong ibutan sa insaktong posisyon. Salamat man no. Anya ka di ako no. Posisyon sa mo sakto. Excuse me. Ha? Posisyon mo ako ha. Ako ba? Yan siya. Ako ba? Bagunsa man ko. Ako, bagunsa ko. Apilon po siya. Apilon mo siya gilot man no. Apilon siya. Natural. Oy, kay, basig, unsa niya yung problema? Anya. Wa man ko'y matres mo no. Apilo di ko nimo. Hindi man bates, ay. Ang atong targito niya na undo, dili. Unsa day? Unsa may mo targito nako ha? Ako rin na kumutong imong itlog. Kaya na. Ayaw pagbuot. Kumutong ko na ron. Mahilot ko. Sige, pagkakindot pa.